Musika. Ay, naalagi ka diri. Ako man diri una asa ka gikan, Rasya? Hindi amo ni balay diri. Ni balay? Amo ni balay daghan ang kani kwarto diri. Amo ni apat lagi ka kuya ka mama ni mo Marisol. Naman na Mama Marisol dito o imong Mama Marites na prarte man sila. Daghan kay diri dapat ay ni iya mi ani daghan kay kwarto. Daghan kay medyo nga katabang diri ba. Naagani mi kanang tigbantay dito sa tubangan kanang tao magtindog kadto gabi. Iwa ni diri. Amo ani diri. Dua-dua dai. Ako dai mo. Dapat ay ni. Ako gani jud plano gani ko mato Rasya gani ang giran dito. Luna, gira. Nindot din mo po. Pusi. Masilid ka. Ayaw! Sugit ka mo. Ayaw! Ato ka kwarto. Bali balay ka. Namo diri. Ang nang may swimming pool, ang tubig sa swimming pool ka holy water. Holy water ang tubig sa swimming pool sulta. Nindot kayo kini sa among balay ay naami ka lang fish pond swimming pool or aran. Nindot kayo Yung ligo na. gana ka maligo. Nindot ka na ang tubig dira kay mineral water. Gana ka maghubo ligo na. Gana ka maghubo ka maligo. Ako tindog-tindog. Ay naman po ko anak ka ng tindog-tindog. Ano na nako. Ako dagan kay ko kwarta hatag Mama Marisol. Ay, kisama na. Mama Eto ang sabi. Dili ko. Dili ko. Dako ni mo ay. Ay, dili Isukit ko. ka na imong mama man imong Marisol pakulatan yung kunang mama Maritis. Ay nga. Mga Ato ta kwarto. Ato ta kwarto. Ayaw sigud kun kuan diha. Ay, dili ko. Gwapa pa ya kay kay mo ka pink lang ka ay ka color pink. Tindog man yung pink kay pang babae man yung pink. Dili ka ganahan og green ug pula. Ganahan po ko. Ato ta kwarto. Ay, dili Dili ko. Dili ko. Masigit ko awayon sa inyong kwarto. Awayon di ko mangaway sa kwarto. Bugna mo kay kwarto gan. Ay, dali. Taklog ta rin to. Natin tayo balay. Dili mo dira ka pulion. Dili ra. Dali ta sulod, dali ta sulod. Sulod ta diri. Yung balay. Dato kayo lagi mi, di man ka totoo. Oy, dato lagi kayo mi. Galing kani ang balay, gipalit pa ni Mama Maritis. Data di mo Mama Marites. Dato kayo oy. Gipalit ni ako pila to kay adto man siya sa tubangan gibay kanang nasa gihatag kwarta sa babae ba pero palayason mi karong alas 12. Anak ka inyo ng buloy. Ha? Anak ka inyo ng buloy. Amin amo mo ni balay. Palayason lagi mo. Hmm? Palayason